lamang yun ka pamaagi nga mao ang balaan niya halok. Kunya ko. Bino mga kaigsuunan, maayong buntag ninyo. Maayong udto, maayong gabi. Kay basin gabi na sa inyo karon. O ni mga igsuon nga kapag laom atong tagaag pagtaga digala kay ang pinaka-importante mga kaigsunan nga aduna tay daghang masabdan, no? May tungod ni ining the True Church mga kaigsunan. Ang the True Church mailan nimo mga higala sumala sa okay, ito mga libro dre. Bible. Sa Juan City 17, ampo sa taigsoon ay aron niya panalanginan ni atong gitun-an. Dalaygon may na mga Dios ikaw magapanalangin ini maghatag namo og daghang pang kahibalo para masabtan namo kini ang Biblia. Salamat sa pagtubag pagpasaylo sa musala sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Sa Juan City 17 mo ni pinakalig-on mga higala. Ang gitudlo nga kinabubuton sa Dios atong basahon. City 17 Bible ha mga kaigsunan. O daghan patag mga mga books. Mato badre kun tuyoon ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios nan iyang mahibaluan kun ang akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kinaugalingong kong pagbulutan. Ato pa, dunay daghan karong nagwali mga kapaglaom mga higala. Pero tinaghanang nagwali karon nga ila lamang nga pagsabot mga higala, mga kapaglaom. Pagsabot lang nila nga ilang nga gisabot mga kaigsuonan nga ang relihiyon nila kay nabasa sa Biblia mao nay husto. Kanang nagdagandagan din nga way mga ngala adili na husto. Kanang mga true orange nga nakita sa botilya at tinuod na kay nay nabasa true orange. Katong orange nga nagbitay dito sa punuan nga way marka nga orange adili to tinuod. Dili man pwede nga prinsipyo mga kapaglaom. Matod pa sa Biblia kun adunay usa ka tawo bisan kinsang kun tuyoon ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Tuyoon ba? Sa ato pa aduna gyoy kining pagpaningkamot ba? Mahibaluan nila kun kining among gitudlo kabubuton ba sa Dios o kabubuton lang o kinaugalingon lang kabubuton sa tao. Muna mga igala mga kaigsunan. O atong hinumduman mga kapaglaom nga ang Dios mga kaigsuunan nag-awhag yun nato nga kung magisgot ta og the True Church kinahanglan ang imong True Church ang pagtulunan subay sa Biblia. O subay ba sa Biblia? Kay gingong biya diri 2 Timoteo 3:16 giklaro biya diri, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagmamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamataro. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinagkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Giklaro gyud diri kapag laom nga gitugahan ta og tibuok kasulatan. Tibuok kasulatan mga higala. Og kining tibuok kasulatan mga kaigsunan. Dili ni basta-basta higala. Ngano man tungod kay kini nga kasulatan mga kaigsunan pulong sa Dios. Kinahanglan kita magsusi mga igsuon. Mag-unsa man ang hilabihan nagdaghanan nimong libro. O kanang libro ni mo tanan dinha bitin daghana nagahuot na lang ang kanang atong mga libro dia. Unya sao na nimo og dili pod nimo basahon
mga kapaglaom. Wala gyapon hinungdan mga higala, no? Wala gyapon hinungdan. Mao na nga gikinahanglan nato mga kaigsunan nga ang pagsubay sa Biblia ayo pagsalig na ng imong relihiyon nga kunuhay na mabasa na samot na ng uban wagi mabasa. Dili man na prueba nga mabasa. Ang pruibahan nato nga kining tanan nato nga gitudlo, kining tanan nato nga gibuhatoman, dili kasupak sa balaang kasulatan. Sampol. Kung moingon ka nga, ingon ang Ginoo, dili ka magakaon sunod sa baboy. Unya, ang imong reliyon mingon niya, di ipakaon na. Sa may tawag ana mga higala. Samaron niya, ang adlong Sabado sa katimaan sa mga anak sa Ginoo, usa sa mga Israelinon. Kaya kita gidugtong man sa Israel. Roma 11:17-23. Roma 11:26 kay ang Israel pagaluwason. Dili man na pwede mo bulagda. Kay katawahan man sa Ginoo, Episo 2:11-12, sa una, wa tay labot, apan sa dugo ni Kristo, labot na kita sa Israel. But pasabot, pag ingon niya adlaw Sabado, ayaw pagsungag. Pag ingon ang baboy, di pa kaon ang mga duluntanan, ayaw sungaga. O sa man nga, mutana ko ninyo, ano man ang reliyon ninyo ba? O, grabe ng mga books ni mo, badaghan ng mga libro na. Di mo rin ko ng mga libro, grabe kadaghan, ba? Ya, ang pangutana, di mo ba nga natunan? Natunan ba nimo ang kanang mga libro nga ato nga nakita diha? O ang balaan ba nga kasulatan, mga kaigsunan? O ato ba ni nga mo na diha, no? O atong hinumduman na mga kaigsuunan, hinumduman nato mga higala, kinikwaon ta niyo. Sa nga box mga kaigsuunan. Atong hinumduman mga higala nga ang pag-ila sa matod nga iglesia dili musungag sa gisulti ni Kristo. Si Kristo nagbatasan sa adlong Sabado. Wa kita manunod kay atong gituoan niya sa aya alang lang sa mga Hudiyo. Bisan si Pablo, si Bernabe nagwali daghan nakabig nga Hudiyo, daghan nakabig nga Hintil. Karon mingong kas tinuoan sa mga Hudiyo Judaism. Mao sila Pablo man to. Sila Pablo to mga kaigsunan. Og ang prueba na higala sa Katikisim. Iklaro gyud mga kaigsunan sa Katikisim, page 50 nga gichin silang sa Katolik. Sa tupad dako na kaayo na siyang puntos. Nga kana daing Sabado mga igsoon tinuod na giusab lang sa mga relihiyon. Og kana ang katumanan sa Daniel 7:25 nga adunay mga pasipala o magausab sa panahon og sa kasuguan. Og kana klaro na kay na ba? O kamo mga higala nga moingon mo mga igsoon nga namos matuod, lalo na anyo pag-ayo. Puno mo sa libro ba? O daghan kay inyo mga ubad-ubad din ha. Unya karon pagbalik sa Ginoo, walay makaplagan mga kaigsunan. Dili ta makaplagan diya sa Ginoo. Mao na nga gikinahanglan mga kaigsunan ang pagsusi. Ang pagsusi. Now, ang mga libro nila mga kaigsunan, klaro kay ba? Mao ni ang Old Testament ang ilang mga libro sa una. Ato ronduha na Old and New Testament. 4. Kay bisan unsay Roma 15:4. Kay bisan unsay gisulat kani adto gisulat kini alang sa pagtuon kanato aron nga pinaagi sa pailob, pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Ang ilang mga libro sa una, ang ilang kasulatan, ang Old Testament sa panahon sa mga Kristohanon. Unang Kristohanon mga kaigsunan. Kay super magdada sa New Testament, wala pa man mahuman ang ilang mga misyon mga kaigsunan. Wa pa mahuman og sulat. Mao na nga giklaro kay mga higala nga ang mga buhat sa mga apostoles ingon nga mga Hudiyo mga kaigsunan. Pero gitawag rato sila Christian, amot kapila sila gitawag og Christian, di bakas alang mga kaigsunan dito sa Antioquia. Mao na nga atong giklaro gyud mga kaigsunan. Ang pag-ila sa true church mga higala
dili kay ang kay nay mabasa diha nga kinatibuk-an, nay mabasa diyan tibuok kalibutan, Katoliko na ang relihiyon. Nya nay mabasa sa world history o sa kasaysayan niya the true church gitukod ni Kristo ang Katolik mo na bisan nagasumpaki sa Biblia. Ayaw mga igsoon, dili ta ana. Ang ato ana masubay tas Biblia kay sultian ti ka. Pagbalik si Ginoo di na reliyon ang iyang dalon ang tao na mga igsoon nga katong nagsubay sa iyang kabubuton. Mateo 7:21. Sa may kabubuton sa Ginoo, daghan nagtawag sa Ginoo pero ang makasulod sa langit ang nagtuman lang sa kabubuton. Salmo 48 ang kabubuton sa Dios mao ang kasuguan mga kaigsunan. Muna atong naong pagayo ha. Okay. Sa sunod mga kaigsunan, padayonon nato ang atong pagtuon sa The True Church. Thank you very much sa mag-ampo ta. Salamat Ginoo sa imong kayo. Salamat sa imong pagpakiguban. Tabangi ang among mga suking tigpaminaw. Salamat o Diyos pagtubag. Pasaylo kami sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Kaigsunan, nagitay panahon, salamat kayo kini inyong ibanghilista sa kahanginan o sa social media. Si kapaglao Jerry Laig Mingon, wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan kundili pagdapig sa kamaturan. Thank you very much. Og maayong pagtan-aw ninyo.